Ni, Gloria. Abot na ko. Kasabaho. Unya? Unya naabot na ka? Ano sa may gusto mo? Agapon pati ka, padulong di sulod? Ha? Ha? Kuyawan mo sa? Kaya nga no, nag-ingon ikon mong magpaaga ko. Pilasa ko ni mo, God. Ako pa nangitag trabaho, diri may naon pa ko ni mo. Ngingiga ko ni mo. Ay, Beke, mukhaan ko sa bisudan. Aw sa ato pa, nangwinta ka na ko. Wala ba ka kibalo? Kung unsay mong trabaho dito, mas kapoy pa kung trabaho dire. Sa atong balay. Ha? Ayaw na si paghuka dito. Naisudan sa lamisa ay. Ikaw na ihukad sa mong kagalingon. Kay purti na kong kapuya. Uy! Unsa gud ni? Unsa man ni pagkitabuan nga? Unsa man itong sudan? Ulo man is ginamos. Wala ka kapangutang ito sa tindahan eh. Unsa man ito? May pagwala ko manarabaho maahon eh. Unsam taong ka eh. Unsa man ginigibuhat mo ni dapita di ay? Mangutana ka kung sa akong gibuhat dire. Pangutana ani mong tulog anak ay. Kay sweeto, kaya na sila kung ipangbuhat diri taon. Ha? Ug usa pa sad. Wala magpautang ang tindahan na to. Kay wala ta kabayad. Nakasabot ka? Ug unsay na sa lamisa? Kay mao po na ang gikaon. Di kay masikag daghang yaw-yaw diha. Unsa pa man gitanga-tanga mo da? Ukari ko. Pag-iina mati ka nga paghukat, ikay paghukat sa mong kagalingon. Hala sige, ako'y muhukad. May nalampod ba? Nga, di kun mo ilisan. Oh, nagstoryan mo eh. Unsa man eh? Ulo sa ginamos ang sudan. Pakanon ba kung maglubot sa kaldero? Unsa man taong ka? Ay, sorry ha. Nga napagod ng kanon. Unsaon man god? Napatutoy pa ko sa mong anak. Daghan ko gibuhay taon diri dudong. Ay, hito ang pagin-ana. Kan-ana lang na. Paitan, kasawa tag asawa nga. Mayroong huna na to eh. Ako pinarabaho. Kapoy pa kayo. Miya, pakanoon lang kog lubot sa kaliro. May nani, may nilito yung asawahin nani. Kubay sudan ay. Ulos ginamos. Samang taon. Naman tayo tangan ng tindahan. Huwag ka palit. Huwag ka utang dito. Sa man, di man ni makaon. Tidak yung kabuhin na nila. Oh hala, sige. Ilise. Kibalong kung daghang gwapa sa alta ba? Kanang alta Cebu. O kapila man kaining wata ka sa tindahan. Mao ko kautang. Kay di na magpautang ang kagiya sa tindahan. Kapila man ka istoryahon. Oh, ang yan, may kang ilisan. Ha? Kisa may gano'y nga bana be. Pakanoon ukuan be. Kanang lubot sa kaliro. Ya, napay. Sudaan. Ulos ginamos. Usam taong ka. Dapat mo hunaon mong bana pati kapuya. Dapat gani, abot niya. Nag-abot siya mong bana. Imong abi-abihon. Pangtanong, pangmustahon mo kung sinisabot sa tabuan. Silbi eh. Ganit, nahulot. Yung pa lagi. Mga samad ba itong tinaipod? Dodong. Kao na lang yung taon di ha. Ayaw na ko giyaw-yawi ba? Sige na kagyaw-yaw. Oh no! Kao na lang di ha. Pa imong dagway ay. Sige ka kagwapa. Kaoro mo nga bilo. Samtaw na mong lipstick puti mo ituma. Mawagid ka itom sa iyong batasan. Nagmahay kung anong gipakaslan pati ka
Doloria. Ambot lagi mo dolor. Nagpagwapa ko. Tungod ra pud nimo. Oh. May nalang pud ba? Nadilikon mo ilisan. Og nagmahay ka nga mo kong ipakaslan? Ha? Nagmahay ka?